Minahal nga mga kaigsunan, kung ang kahinungdanon sa pagsunod sa napulo ka mga sugo gisangyaw, pipila ka mga tawo miingon nga ilang gituman kining tanan. Apan sa kasagaran dili nila hingpit nga masabtan ang espirituhanong kahulugan sa mga sugo, nga mahimong musangpot ni adtong masaligon nga mga deklarasyon. Kini nga mga tawo tingali nga wala makaamgo nga sila naglapas sa mga sugo. Kini ilabi na alang sa kaunom nga sugo sa dili pagpatay. Daghang mga taong masaligon nga nagunahuna nga ilang gituman kini nga sugo tungod kay wala sila makapatay sa bisan kinsa. Apan sa dihang mapasabot ang mas lalom nga espirituhanong kahulugan, daghan ang naglisod sa pag-ingon nga oo sa sunod nga higayon nga mangutana ka kung gituman ba nila ang napulo ka sugo. Apan, nang hinaot ko nga daghan kaninyong tanan ang masaligon nga maingon nga amin samtang gibag-o ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa balaang pulong. Ako nagampo nga kamo motubo nga maisugon sa tubangan sa Dios nga gawas nun gikan sa bisan unsa nga paglapas sa mga sugo o nga kamo sa kanunay makasinati sa atong amahan sa langit kinsa motubag sa unsay gipangayo sa iyang minahal nga mga anak diha kaniya. Minahal nga mga kaigsunan, ang sermon karon nagpunting sa ikaunom nga sugo, dili ka mopatay. Gila sa kadaghanan nga dili lamang pagkuha sa kinabuhi sa laing tao apan ang pagpatay sa kaugalingon pinaagi sa paghikog giisip usab nga pagpatay. Tungod kay ang imong kinabuhi imuha wala magpasabot nga kini naghatag kanimo sa katungod sa pagtapos o pagluwas niini sa gusto. Ang pagkasoberano sa matag kinabuhi iya ra sa Dios, ang sama kay makita diha sa abortion. Bisan ang fetus naa sa sabakan sa usa ka tawo, ang mga ginikanan walay katungod sa pagkuha o pagluwas sa ilang kinabuhi sa wala pa sila mataw isip bata. Ang otoridad sa kinabuhi sa matag usa bisan usa ka fetus anaa lamang sa Dios. Ang pagpatay mismo sa usa ka makalisa nga sala. Dugang pa, ang abortion nga naglambingit sa mga ginikanan sa pagkuha sa kinabuhi sa ilang kaugalingong anak, kinahanglan dili gayud mahitabo. Mga kaigsunan, dili kinahanglan nga ipasabot kung ano nga ang pagpatay kay sayop, bisan kinsa nga adunay sa labutan na hibalo nga kini kay usa ka sala. Apan sa dihang ang Dios nagmando kanato nga dili magpatay, kini dili lamang sa literal sa pagkuha sa pisikal nga kinabuhi sa usa ka tawo. Gidili usab sa Dios ang espiritual nga pagpatay. Unsa man gyud ang gilangkit sa espirituhanon nga pagpatay? Una, ang espirituhanong pagpatay nagtumong sa pagpahinabo sa usa ka tawo nga mapandol pinaagi sa mga pulong ug mga buhat nga nahisalaag gikan sa kamatuoran. Ang pagkapandol nagkahulugan nga natumba. Ang pagpahinabo sa usa ka tawo nga mapandol diha sa pagtuo nagpasabot sa pagpahilayo kaniya gikan sa kamatuoran nga nagsamog sa ilang kalag. Pananglitan, ingon ta nga ang usa ka leader sa simbahan gipangutana gikan sa usa ka miyembro kung nadawat ba ang paglaktaw sa usa ka serbisyo sa pagsimba sa Domingo tungod sa mga hinungdan sa pamilya. Kung ang leader motubag pinaagi sa pag-ingon dili kini nimo kini mahimo sa ingon ka mahinungdanon nga okasyon, kini nga tambag makadala sa miyembro ngadto sa dalan sa espirituhanong kamatayon nga naglangkob sa espirituhanong pagpatay. O ingnon ta nga ang usa ka trabahante sa simbahan nga nagdumala sa panudanan sa simbahan ang ginahanglan dayon og kwarta o adunay kwarta sa simbahan sa iyang mga kamot. Gipangutana niya ang laing miyembro kung okay ba nga temporaryo nga gamiton ang pundo sa simbahan sa pribado o gibalik kini sa pipila ka adlaw. Kung ang miyembro sa simbahan mosugyot nga maayo nga gamiton ang pundo sa simbahan basta pulihan kini sa ulahi, kini nga tambag sukwahi sa kabubuton sa Dios ug hinungdan nga mapandol ang tawo nga nangayo og tambag. Kini nga mga aksyon nagulagway sa buta nga nagtutlo sa usapod ka buta nga may resulta sa pagkahulog sa duha diha sa gahong. Ang pagtudlo sa uban sa kabakakan nga nagpahiwalayo kanila gikan sa dalan sa kinabuhi naglangkob sa espirituhanong pagpatay. Tungod sa garbo ug ubang mga magtutuo naghatag og sayop nga tambag ngadto sa bag-ong mga magtutuo o mga miyembro nga nangita og espirituhanong giya bisan og wala sila masayod sa husto nga tubag sa ilang sitwasyon. Mahimong resulta kini sa sayop nga tambag nga dili mohaom sa kahimtang sa mga miyembro sa simbahan. Kini makakomplikado sa ilang kahimtang ug mosangpot sa dagkong mga hagit. Nang hinaot ko nga walay usa ka ninyo nga makapando sa uban niining pagiha. Kung gibati nimo nga dili sigurado bahin sa paghatag og angay nga tambag, mas maayo nga isalikoy ang garbo gisulti nga pabalikon sila. Mahimo ka makadawat og eksaktong tubag pinaagi sa pagampo o pagkonsulta sa usa nga gustong mahibalo sa tubag aron makahatag ka og saktong giya. Ang pagsulti sa usa ka pulong nga dili nga isulti ug ang pagpakaylap sa daotan nga mga pulong nga makapandol sa uban usa ka matang sa espirituhanong pagpatay.
Ang paghukom ug pagkondenar sa mga kasaypanan sa ubang mga tao pinaagi sa daotang mga pulong, pagpanglibak mahitungod sa uban ug pagpamugna og mga pagkabahin-bahin kay tanan nahisakop niini nga kategorya. Kini makatultol sa mga magtotoo sa pagdumot, paghukom, pagkondenar sa uban o pagbuhat sa daotang mga buhat. Labi na nga makahasol kung ang usa ka tawo makapakaylap og pagbutang-butang nga mga komentaryo bahin sa usa ka sulugoon sa Ginoo sa usa ka simbahan nga wala mismo kahibalo sa kamatuoran nga mao ang hinungdan sa daghang mga tawo nga mapandol. Kadtong nagbuhat sa ingon siguradong manubag sa Dios. Nasinati na mo ang daghang susamang mga kaso sa tibuok kasaysayan sa simbahan. Sa 1990s, ang ubang mga pastor misulti sa ilang panon nga ang magbalantay nagisgot sa pitsa sa pagbalik sa Ginoo diha sa iyang testimonial memoir og miangkon nga siya ang manluluwas. Ang mga tawo mituon niini nga mga pangangkon og mihikom kaniya ingon usa ka erehes. Pinaagi sa pag-spread sa mga bakak ug daotang pulong, ang mga nakabati niini wala lamang nagpandol sa ilang kagalingon pinaagi sa paghukom ug pagkondenar kundi nagpandol usab sa uban. Ang pagkapakya sa pagsuporta sa kamatuoran mo'y hinungdan nga daghan ang nahulog sa mga pagsulay ug mga kalisdanan ug nagantos sa mahinungdanong mga hagit hangtod nga sila hingpit nga naginuso sa tubangan sa Dios. Mga kaigsunan, adunay mga higayon nga ang usa ka tawo may mapandol dili tungod sa uban apan tungod sa ilang kaugalingong pagkadaotan. Sa Jesus naglakaw lamang diha sa kamatuoran apan ang pipila ka daotang mga tawo sama ni Judas Iscariote ug mga pangulo sa mga Hudeo. Kini ang nga pagkapandol dili tungod ni Jesus kundi tungod sa ilang kaugalingong kadaotan. Bisan kung ang laing tao adunay mga kalapasan kung mapandol ka tungod kaniya, kini mao ang pag-angkon nga adunay daotan usab sa imong kaugalingon. Pananglitan ang usa ka tawo mahimong motanaw sa usa ka bag-o magtotoo nga wala pa mobiya sa sadaan nga mga batasan. Muhimo nga mapandol siya nga magunahuna nganong ang usa ka magtotoo ni Jesus molihok nga ingon ni ana. Dili ko gustong mosimba tungod sa mga tawo nga sama niya. Apan kini nga pagapandol dili tungod sa mga lihok sa bag-o magtotoo. Kini sa tinuod dagikan sa muhukom ug mokondenar nga daotan nga anaa kaniya. Adunay mga panahon usab nga ang usa ka tawo mahigawad ug matalikod sa Dios tungod kay ang usa ka sinaligang individual milihok nga dili matinud-anon. Pananglitan, kini nga tawo tingali nagkagarantiya sa usa ka pautang sa lain ug nahimong problema. Apan kini nagpakita nga siya walay tinuod nga pagtuo. Ang maong simbahan kanunay nga nagtudlo sa mga miyembro sa simbahan nga dili gyud mo garantiya sa mga pautang o maglikay sa mga transaksyon sa pinansyal tali sa mga magtotoo. Kung ang usa ka mga miyembro dili mo tuman og mangayo o garantiya, kinahanglan nimo nga may bal-an ang kamatuoran sa una. Kung dili nimo mahibalaan, dili mo tuman sa pulong, makita ng imong kaugalingon sa kasamok gikan sa paggarantiya sa mga pautang o kinahanglan ka maginusol imbis nga mapandol. Kung ang usa ka tawo mohukom o mokondenar sa uban, ang iyang pagkadaotan makapandol usab sa uban. Kung ang usa ka tawo tinuod nga adunay hugot nga pagtuog sinsero nga kasing-kasing, ang pagkakita sa mga kakulangan sa laing tawo makapadasig lamang kaniya sa pagtubag uban sa kaluoy ug pagampo. Kung ang usa ka tawo mosimba tungod sa laing tawo o mohukom nga dili mosimba tungod pud sa lain, maisip ba gayud kana nga pagtuo? Kung ang imong focus anaa sa Dios ug ang imong pagsalig anaa sa Ginoo, kinahanglan nga walay bisan unsa nga rason nga mapandol sa maong mga isyu. Ang pagapandol mahitabo kung imong tan-awon ang mga tawo sa imong Kristohanong kinabuhi. Sa pipila ka kahimtang ang mga tawo mapandol sa pagkadungog sa pulong sa Dios tungod kay sila nasilon ini. Tungod kinapakya sila sa paglakaw sa kahayag ug nagpuyo sa kangitngit. Gibati nila nga gikondenar samtang nakadungog sila sa pulong sa kamatuoran. Nagbuhat sila og daotan og mibiya sa simbahan. Pananglitan sa diha ang usa ka pastor naghisgot bahin sa sala. Ang uban mahimong mubati nga personal nga gipunteriya. Busa nasakitan sila og mibiya sa simbahan. Usahay ang mga tawo mapandol tungod kay ang pulong sa Dios ang tinuod nga kamatuoran sa kwahi sa ilang kagalingong panabot o kalibutanhon nga mga paglantaw. Pananglitan ang Biblia nagtudlo kanato nga ang ikanapulo sa atong kinitaan iya sa Dios o nga kita kinahanglan mohatag og tibuok ikapulo aron makadawat og mga panalangin. Sa diha nga kini nga mensahe gipadayag, ang uban mahimong mubati nga dili komportable og mapandol tungod kay sila nagunahuna nga ang maong simbahan sobra nga nakapunting sa salapi. Sa diha nga ang ubang mga tawo makadungog bahin sa milagrasong mga buhat sa Dios, dili sila makatuon niini tungod sa unudnong mga hunahuna. Isilikway kini ingon nga bugos nga binuang og kini og sila mapandol.
Apan si Jesus miingon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 6, bulahan katong wala magduha-duha kanako. Ug ang Juan kapitulo 11 bersikulo 10 usab nag-ingon, apan kung adunay magalakaw sa kagabion siya mapandol, tungod kay ang kahayag wala diha kaniya. Kung ang usa ka tawo adunay tinuod nga maayong kasing-kasing nga nagtinguha sa pagdawat sa kamatuoran, dili sila mapandol sa pulong sa Dios nga kahayag. Tungod kay nagpabilin sila sa kangitngit, nasakitan sila sa pulong sa Dios nga mao ang kahayag. Mga kaigsoon, kung ang usa ka tawo mapandol, kini mismo nagpadayag sa iyang kakulang sa pagtuo nga siya adunay dautan nga kasing-kasing. Apan importante usab nga ilhon ang responsibilidad sa tawo nga mao'y hinungdan sa iyang pagkapandol. Pananglitan kung atong ipaambit ang pulong bisag kamatuoran ang pulong, kinahanglang ipahiangay nato kini sa lebel sa pagtuo sa tigpaminaw nga naglangkit sa kaalam. Kung imong tudloan ang usa ka bag-ong magtotoo nga bag-o lang nakadawat sa balang espiritu sa paghunong sa pag-inom og panigarilyo aron maluwas, sutihi ang usa nga walay pagtuo nga dili pag-abli sa ilang negosyo sa mga Domingo nga ang paghunong sa pag-ampo maghimo sa usa ka paril sa sala atubangan sa Dios o nga sila kinahanglan nga mag-ampo kada adlaw sa simbahan, unsa ang sabungtanan o resulta sa nga mahimong moabot kanila. Kini sama sa kalit nga pagpakaon sa solidong pagkaon sa usa ka masuso. Bisan kung sila musulay sa pagsunod, kini mahimong usa ka bugat nga palasunon. Samtang gibati nila ang lisod nga pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi, mahimo nilang biyaan sa hingpit ang simbahan. Ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 7 nag-ingon, pagkaalaot gayud sa kalibutan kay anaaman niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kini mga butang nga mahitabo gayud kanunay apan alaot ang mga tawo nga naghimo niini. Bisan pag ang usa mosulti nga adunay maayong katuyuan alang sa uban, ang sayop nga mga pulong mahimong hinungdan sa uban nga mapandol. Samtang siya nagbuhat sa espirituhanon nga pagpatay, siya naganto sa laing-laing mga pagsulay ingon nga balos. Kung kita tinud-anay nga nagigugma sa Ginoo ug nagatiman sa ubang mga kalag, kinahanglan natong pilion ang atong mga pulong uban sa dagkong pag-amping ug pagpugong. Ang matag pulong kinahanglan nga adunay grasya ug hiyas kaysa kini usa ka babag. Importante ang pagpamlandong kung ang atong pagtudlo nakapabugat atong nakapasilo sa uban o naghatag kanila og paglaom ug naghatag og gahom kanila sa paglihok. Bisan pag dili makapandol sa uban, ang ubang mga tawo nagpahayag sa ilang mga opinyon ug nagbadlong ug nagpag-uol sa uban. Kinahanglan masayod kita nga ang maong mga kinaya mahimong musangkot sa dagkong mga sala nga makapandol sa uban. Nanghinaot ko nga ang tanan kanunay nga musulti sa maayo ug matahom nga mga pulong. Ang atong Ginoong Hesus kanunay nga nagtudlo sa kabubuton sa Dios uban sa hingpit nga katinaw, apan wala gyud siya magpandol sa bisan kinsa. Uban sa gugma, si Jesus nagiya sa mga makakasala sa paglakaw uban sa katuyuan sa Dios ug nagsakripisyo bisan sa iyang kinabuhi aron sa pagiya kanila ngadto sa kamatuoran. Sama nga si Jesus mitulto sa dili maihap nga mga kalag ngadto sa dalan sa kinabuhi, ako nang hinaot nga ikaw usab mogiya sa tanang mga tawo ngadto sa dalan sa kinabuhi. Ay kaduha, ang espirituhanong pagpatay nagpasabot sa pagdumot sa igsuon. Ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 15 nagrecord, ang nagdumot sa iyang isikatawo mamumuno o nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Apan ngano nga ang pagdumot sa kasing-kasing giisip nga usa ka sala nga ikatandi sa pagpatay tungod kay ang pagpatay sa panguna kay nagikan sa pagdumot. Ang usa ka tawo mahimong mubati og pagdumot sa sulod lamang nga misangpot sa pagpatay. Sa kaso ni Cain, ang unang mamumuno sa katawhan, ang hinungdan sa sala mao usab ang pagdumot sa iyang igsoon nga si Abel. Si Cain napuno sa pangabugho tungod sa pagdawat ni Abel sa pabor sa Dios. Wala unta siya rason nga mobatig kasina sa relasyon sa iyang igsoon uban sa Dios, nga iyang gisaulog ang mga panalangin ni Abel og nagtutok sa paghiuyon sa iyang kagalingong mga lihok sa kabubuton sa Dios aron maangkon ang iyang gugma. Apan wala ka nabuhatan ni Cain. Tungod gisalikoy sa Dios ang masinupakon nga halad ni Cain samtang malipayang midawat sa masinugdanong halad ni Abel. Ang pagdumot ni Cain kang Abel miabot sa kinapungkayan niini. Nakakita siya higayon ug gipatay niya ang iyang igsuon. Ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod sa 22 nang ingon, nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini nga huksa hukmanan.
Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadon ngadto sa maghukom ug ang maghingalag ka kuanggol sa iyang isikataw manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isikataw molagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Sa diha nga ikaw adunay pagdumot ngadto sa mga igsoon kini makapatungha sa tanang matang sa kadaotan nga saman ini. Nagtunglo ug nag-away mo tungod sa kasuko. Kumulampos ang uban naghambin ka og kasina, gihukman nimo ang uban og gipahibalo ang ilang mga sayop, gilimbungan nimo ang uban og gipahinabo nimo ang kadaot. Nanghimo ka og mga kaaway sa pipila ka mga tawo naglikay sa pagkunta kanila sa hingpit. Kining daotang mga buhat nga nakagamot sa pagdumot kay mahimong katumbas sa espirituhanong pagpatay. Sa mga panahon sa daang tugon sa dihang wala pa moabot ang balang espiritu, dili gayud sa yunang pagtuli o pagbalaan sa kasing-kasing. Apan sa panahon sa bag-ong tugon, ang balang espiritu may kunsad sa atong kasing-kasing nga naghatag sa gahom kanato sa pagsalikway bisan sa mga kasalang kinaiya. Busa karon ang Dios nagawhag sa iyang mga anak, dili lamang sa paglikay sa pagpatay diha sa aksyon apan sa pagwagtang sa gamot sa pagdumot gikan sa ilang mga kasing-kasing. Pinaagi sa paghinlo sa imong kasing-kasing sa mga sala og daotan og pag-ilis niini sa gugma bug-os ka nga makapuyo sa gugma sa Dios og makasinati sa ebidensya sa iyang gugma sa hingpit. Minahal nga mga kaigsunan, karon atong gitanaw ay kaunom nga sugo sa dili maka magpatay. Nagpasiugda nga kinahanglan natong likayan ang espirituhanon nga pagpatay, ingon man ang pisikal nga pagpatay. Ang espiritual nga pagpatay nagtumong una nga nagtutos sa uban nga makapandol pinaagi sa mga pulong ug mga buhat nga nahisalaag gikan sa kamatuoran o ikaduha sa paghambin o pagdumot sa usa ka igsuon. Ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12 nag-ingon kanato, mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugmaay usab kita. Wala pay tawo nga nakakita sa Dios, apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Kung tinuod kitang nahigugma sa uban, kita mahimong buta sa ilang mga kasipanan. Bisan kung kita makaila sa usa ka mahinungdanon nga depekto, kita motubag uban sa kaluoy ug suporta nga nagtuo sa ilang potensyal alang sa espirituhanon nga kausaban. Gihatag sa Dios ang maong gugma kanato bisan sa mga makakasala pa kita nga naghatag kanato sa kaluwasan ug sa saad sa kinabuhing dayon. Nanginaot ko nga kamong tanan mohatag sa samang gugma ngadto sa tanang mga tawo uban ang kasing-kasing sa Ginoo kinsa nagigugma bisan sa iyang mga kaaway. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga ang Dios malipay uban kaninyo, mugiya kaninyo ngadto sa bagong Jerusalem o magtugot kaninyo sa pagpuyo diha sa iyang gugma sa walay katapusan. Amen.